Hello mga choy! So, maayong adlaw sa atong tanan mga choy. So, karong adlaw mga choy, magtinibuok ta og kalabasa mga choy. So, by the way day mga choy, dili ta angay mahibong choy nga nganong wala si Choy Marjon karon sa among kuan mga choy. Kay naantaw siya gipamati mga choy. Gihilantan nintaw na tong amigo. So, hinaot mi mga choy, makasabot ra mo mga choy ha. So, karon mga choy, nakasuway na mo tinibuok nga kalbasa. So, atong suwayan mga choy. So, karon mga choy, maglunod ta kalbasa mga choy. Atong ilunod mga choy ha. So mga choy, nagtumog na human nato itong giluto choy, wala pa choy. So karon atong butangan og tuno. Good. Lop, kalamian naman na ni. So ato ginabutangan og palaman choy. Ah choy, makasag choy ba? Butangan tanaog palaman ang ilawom choy, ang sud choy. Og di sad nato kalimta choy and pineapple choy. Magic sarap. Gini sa mix. Ginis and mix. Dayon mga choy. Ato siyang mikos. Mikos para lami ang atong sodan mga choy. Atog itlog mga choy. Tanan ang vitamins di lang. Buto na ba itong lubot na Choy? So karon mga choy, luto naman ni choy. Ato ni tungaon. Para musuda lasa-lasa ba? Bibi. Atong i-double check kung makapasar ba ang timpla sa atong mga choy. Daliag abli ba? Langayan na gid ayan ta kayo. Lami ay! Wah! Lami agad. Lami man. Wah! Sampi na! Mga choy! Atong ubanan og kaon si Choy Marjon. Naman to'y gipamati god. Ato Ilantan ma. Amo banan mga choy. Ito lang, pare Marjon. Ato bahigo po ng sabaw ba? Lami Ay pun ba? maulian pun taon kaluyan sa Ginoo ay. Balik taon to. Ato na. Si Sampi na! Na, Choy. kumusang pamati choy? Okay na yung gobyerno Choy. Nag-gym ang nagod. ha? Nag-gym. Ni-relax ka. Ikaw relax. Grabe. Mag-gym na, ingatugon kayo. O mga choy, bubod na. Wow. Dako kayo na hog. Di mo kung aga-aga yung hika. Wow. Lami ang mga choy. Sampi na mga choy! Ikaw na mga Choy, ikaw na. Tao na ta. Ako ba tigil po tayo? Sandok sa pwede pala kansi ay. Dong. Ay, ilang minute. Dong. Nag-iisip mo sabaw? Pamahusan ka? Naglag sabaw eh. Yung mga pinyahens. Hab-hab. Igupan. Ano dilaw niyo? Kaniyo? Kura ba na ikon? King birds na birds. Mga choy! Ready na! Woo!
Og shoutout lang ko ni Liam Mansano, Rosaura, Roda Dabalos Magalasin, Luisky Pipito, Paul Vincent Naol, Loloy, Nadonex Lasora. Tapos ko ni Norbel Cabonce og ni Romel Gomez. Shoutout mi sa mga YouTube subscriber. Og shoutout ko ni Wilmar Abaraw. Patalimho family and Cabales family. Dilapinia from Estancia Iloilo. Tatang from Tagum City. Edwin Carlos. Carlito from Bagsak Pardo. Og Bertolpo family from Maragusan Davao. Og Wiwi Vlog. Og shoutout ko ni Hana Pirales. Grabe. Og shoutout ko sa Gabukan family from San Jose Del Monte, Bulacan. Og shoutout ko sa Takula family. Og Jonel Bryan Bulacan from General Santos. Di na kayo klaro lang mga anay. Incabo family from Mandawi. Og Enrique Castro family. Sini. Berano family from Masbate. Og John Darrell La Vista from Dapitan City. Sinsya lang yung mga choy, Gampino kayo. Oh. Shoutout ni Ma'am Edsel de Gay o ni Ma'am Bing Kimora. Og shout out demi sa Habal-Habal Riders diya sa IT Park og labi na sa mga trabante sa IT Park. Og shoutout ko ni Mama Roda dia. Salamat sa mga sponsor nga Kope. Love you. Og shoutout ko kang Wednesday. Ang shoutout lang ko sa kong mami kasi ay sa Miss Kala. Og sa kong daddy nga si Atty. Melvin Miss Kala. Og sa akong mga kiso na si Aldrich, si Marcos, og si Andy. Na mas gwapo, mas kuha. Gupuha. Shoutout. Gupuha.